Now, sa atong church age karon, ma-perform nimo imong purpose diha pinaagi sa ministry sa church. Walay laing agency nga gitagaan sa Ginoo right or authority nga ma-perform ang tanang purpose siyang katawhan, pinaagi lang yun sa church. Muna ang church naga-provide dig mga open opportunities, chances nga magamit ang atoang kinabuhing Kristohanon. Unsa may agud ako ministry, Pastor John? Simple raman kung magtotoo. Di man ko pareha ka talented ni Brother Wayne, Brother Opino, Brother Winford. Di man ko parehagod kanindot og tingog ni Brother Carl. Di man ko kamaayo mo smile ni Nanay Erlinda nga maayo kay mo nagbisita. Mugot man gud kog naong. Unsa man gud ako ministry? Now, what are some of the ministries in the church nga pwede kang mag-involve? Uban lang niha, di ni maogid tanan. Teaching. You can be one of our teachers. Sunday school. Preacher. That's one of the ministries in the church. Song leader. Pwede ka mag-song lead. Pwede ka mag-leader. Isa sa mga disciples sa church. Or soul winner. Siguro di kay ka-active diri sa church, pero outside sa church, daghan ka gisharean sa good news. Designer. Siguro imuhang ministry nasa pagpanindot sa church. Pagpangitag way nga ang church, mahimo siyang nindot nga dapit para simbahan. Now, tungod kay tanang ministry gyud sa Ginoo para gyud sa kayuhan siyang buluhaton. Cook. Kana itong mga cook diha ni kaudto, pila kakalag nga luwas ang kinabuhi ana. No? Kung gibutangan og sa kakilong bitsin, kabalik pa bago ta sunod Domingo dinhi. Di na. Pero with love na ilang pagtrabaho. It is one of the ministries that you can involve. Ushers. Kanang pagbarog din ni Kurt o ni Carl, maganaana sa sibot. Isa na sa mga ministries. Kana mo welcome diya sa church. Hello ma'am, maayong buntag. Pag smile nimo, na-encourage si ma'am or si sis kay malipayon king naong ang welcome niya sa church. That can be one of your ministries. Cleanliness sa church. Anything nga imong na-involve ka sa pag-maintain sa kalimpyuhan sa atong iglesia. That's one of the ministries. Musicians. Sabi nimo, dako na nga rule ang pag-play og music sa church. O siguro imuhang ministry ang pag-invite og mga bisita. Di kay ka siguro active kay sa church, maulaw ka, pero naa kay kag dila ba mo invite og bisita. At ta kay nindot ka dito sa simbahan, libre pa ni udto. Nya natimingan ang imong gi-invite kay tapulan kay muluto ba? Sige. Natay maybe imong gift, imong ministry diha nga bahin. Prayer. Naiuban din gifted sa prayer. Siguro wa kay nakita imong action, pero sa imong pag-pray, naga-intercede ka og mga prayer para sa uban. Gina-pray nimo si brother, wa na nagasimba. Dili na mapansin sa church, pero silently sa imuhang kwarto, gina-mention nimo ilang name through prayers. That is a ministry. Sa pa, financial supporter. Uban naga-support sa itong mga mission work through financial. Mga needs sa church nga palitunon. Repair. Siguro imong talent, dili kayo ka kanang kuan sa mga ubang buluhaton, pero maayo ka mo repair og mga guba. Guba nga salog, imong i-tiles. Guba nga kisami, imong pintalan. Encourager. Isa sa mga ministry sa church, maayo ka mo pik-pik ba? Ditong patakod sa mas uban. Maayo ka mamikpik, Brad. Ampo lang nato na. Maayo ka mo tan-og mga Kristohanong nangaluya, and then imong gina-encourage. Na kain-ana nga klase nga words. Ministry na igsuon. Ug uban pa. Daghan kag mahimo para sa Ginoo. Manang ingon bitaw ni Apostle Paul, 1 Corinthians 15:58.
Dinhini mo ni ma-appreciate nga verse, ingon ni Paul, "Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain in the Lord." Your labor. Ang pag-serve magud sa Ginoo, it talks about our labor. Even sa simple nga butang, basta para nas Ginoo, dili gina siya walay pulos.